While natulog akong anak mga bayot, naggama day ko diri kalanon ako mga bayot. Kuan na siya, pasta. Then akong gibutangan og yogurt ba. Oo ni akong i-snack ko sa mga bayot. Kay gigutom ko eh. Gutom ning may nahanta. Alas 2 na diri sa udto. Natulog pa akong anak. Sayo ko nakamata. Alas 11 siguro to. Natulog ko alas 4 man. Mahimot yung kanya to ba? Kanyan to ba sa mga kaon may o kanang inani ba mga pasta-pasta. Lipay na kayo og na birthday bitaw. Usa sa among pamilya nga na birthday dayon handaan og macaroni manis amo ah. Dago na kay kalipay nako. Kay makakaon naglami. Dili naman ko nasayod nga kani di ay pasta pwede ra lutoon og pasta ra then butang yogurt. Yogurt ug di ketchup. Makaon ng mga bayot. Huwag daghang, huwag daghang isagol-sagol. Usagol-sagulan og mga tamis-tamis, di mo kaon ako mga kagupa. Pasta noon, butangan og yogurt ah. Ako gangan mo kaon, pero ako ang brother-in-law gagawang bana, di eh. Kaon mo na sila hindi man. Muni ka lang ang diri mga bayot sa mga tao pong wala jamo parehan ako. Kay mahal kay karne mo dre. Nabihira ra kay dre ang pamilya nga makakaog karne kada adlaw. Katuray ang naapoy baga-baga og kuan ba. Baga-baga og bulsa. Makakaon man sila og karne pero di gid kada adlaw ba. I mean karne nga karning baka, karning karnero, karning baboy, pero karning manok makaon na sila. Kanang kada adlaw kay murag mas barato-barato magud ang karning manok kaysa karning baka. Karning karnero, isda, mahal king isda diri mga bayot. Pag isa ka kilo mo siguro 25, $25. Sila ko diri. Di na sila mogamit og kutsara diri mga bayot nga mukaon. Gawas og soup na ilang kanon, kutsara na ilang gamiton. Pero ganig mga mala na ilang kalanon. Tinidor niya uy kutsara. Una-una po na ako, bitaw, ano magamit po sila kutsara nga ang pan? Pwede naman po niton sa kamot, di man kinahanglan o kutsaraon, kaya di man mausik. Sarita ni Karina. Ang ilaan mga bayot, plato na dire, kutsilyo dire, tinidor dire. Kutsara wala. Pero na gani, sabaw, maggama akong ugangan og soup. Kutsara dire, tinidor dire. Kutsilyo. Kasi nito ba sunog kaon mga bayot oy, see you later. Before nato sugdan ang atong adlaw, magkuha ta diri tualya mga bayot kay mga ligo ta. So abriyon ta ning portahan kay di ta makaligo og di ni maabre. Sunod na to gabri ang ato ang faucet. Hay di sa brasa tiil sa amuang kagupa diri. Walay sa dayong dire, walay kabo, walay planggana og balde. Mao nang shower mo atong gigamit. Nadato-dato na niya akong alimpulo. Kay gikan na si babaw nang nahulog ang tubig. While nagtigbos ko sa kuang buhok, o na lang niyang nangalarot. Murag effective siguro tong shampoo tong ako ang gipanghampol sa akong alimpulo. Kay katunga naman ang nangatangtang kumpara kaniadto. Alas 10 na diri sa hapon. So nagluto lang ko diri og karning baka, gibutangan na ako nagatsal, then ako lang po nang gisahogan dira og ketchup. Dayon gibutangan lang po dayon ako na darag black pepper, turmeric powder ug asin. Dayon atong ukay-ukayon mga bayot kay aron mamalamala na siya dinha. Kay gamay ra man ang sudana, galanda po day ko dinhi og karning baboy. Hastang aso-aso mga bayot. Frozen pa mangguna ko nang gipasok din ha. Dayon, galuto po day ko din hiog potato. Ako lang na iluno din ha sa kalha, way lang i-bowl init na. Human, ato lang ng panghagbungan din ha og mga sitsiburitsi sa kinabuhi. Kaya aron malasado po na siya. Asin, turmeric powder o black pepper ako ang gipangbutang ana. Dayon, magkuha ta dirig luwag. Before na to nagamiton, ato yung hugasan daan. Para hugaw no more gyud. Sugkay-sugayon na gud po nimo para mahalo na tanang unsay imong gipang bundak din ha nga mga sisuning. While nagpaabot nga maluto tong ato ang mga putahing gipang butang, magkalingaw sa tagligpit dire. Ay mo katingala nganong na ako'y puko nga gilokdo. Basa pa man gud kayo kung buhok unya galuto kog sudan ba. Hindi man gud ako tigpuson kanang mga sudan nga ako ang gipangluto unsay baho ana mutapot na diri sa ako ang mga kabuhok. Mata na dai ni diri akong binhi. Ako na siyang giilisan. Giingnan nako siya nga manggawas me hinuong himpong ko anang kilid. Murag feel nako insantol ning kumingking ani. Kay pag mata niya wa mangud ko sa iyang tapad. Unya unang hinanhin niya ang iyang tate. Dugay kayo mo tindog wat-waton paghatagan og candy or dili chocolate ay pa mo barog. Pero ang nawong gahangad pagyapon sa salida. Are you pooping?
I don't know. What is that? Easy. What is your name? Is. There is good. Do you want to go to school? Okay, if you want to go to school, we should practice the alphabet song. You understand how to sing the alphabet song? Okay, let's start. A, B, C, D,